Abril 21, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay anda magpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan inikakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila. Kay dili man siya ang maayong magbalantay og tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sila sa lobo og patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan sanglit sinuhulan man lamang og walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero." Ingon nga ang amahan, nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako anda magpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turela. Kinahanglan dad-on ko sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako anda man pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Magpakamatay ako sa akong kaugalingong pagbuot. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.